Pangguan. Unya gwapa gipod ko ka, Ginoo. Ako asa mo ko makigbuwag nimo, bahala ka diha. Kapyot yung ko si mong panty ba? Bahala mabugto ng garter niya. Kagwapa ni mo. Please take care of my wife while I am away. I am here in Bohol to play the game of love. Si ma'am nang bugot na. Putang ina ka Duterte, di ka din mo na tinudon, bantay ka sa pabaril ka sa kong pulis. Ang una manggod, niingon siya nga siya'y inahan sa inyong munisipyo. Naningon po siya nga ako daw ang amahan sa nasod. Actually, I'm not trying to pull your leg. But sa tinuod talaga, ang balita ko, if I may allow to say it in public, and if it will not offend you, buwag ka sa imong bana. Pwede ka magtaban? Na kay anak mayor, no? Pila ka buok mong anak? Pila ka buok? Ako, upat ka buok. Pero dagko, wala problema, dagko naman.